Nabulabog ang mga residente sa Barangay Maa sa Davao City human gilamoy sa kalayo ang pipila ka balay sa lugar kaganinang buntag. Ang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara kining anaasa ko ang likod mao ni mga nasunog nga balay kaganihang buntag. Unom ang totally damaged, tulo ang partially damaged. Ani ang report. Naputos sa bagang aso ang Purok 26B Sitio Mayrain, Barangay Maa, Davao City pasado alas 9 sa buntag adlaw Miyerkules, January 29. Dihang miulbo ang sunog sa lugar. Daling gipasiritan og tubig sa mga bombero ang kalayo. Paspas mikanit ang kalayo gumikan gama sa light materials ang mga balay. Apan paspas pod nga girespondihan sa ato mga bombero ang insidente sa sunog dinhi ug gani as of 9:50 AM fire under control na. Ang balay ni Mary Joy hapit napil og kasunog. Ningon nga nadi nasunog diri dapita. Ang ni dali-dali kog uli. Wala kog kaihion sa kuyaw. Pasalamat mo ko nga wala na abot. Sumala sa mga silingan, nakadungog sila og kusog nga buto ay hapmi dilaab. Buto ma'am, kaduwa jud ma'am. Kaduwa. Nya pagkaduwa, silaob dayon. Mo na to ma'am, di na makaya ma'am. Kasi duda niyo asa gikan nga. Kani jud na sa tunga na balay ma'am, kani ma'am. Kinsa man na? Wala po kaila ma'am. Renters lang. Renters lang po. Mutang bubuan ma'am, kaya may kanal-kanal dira ah. Di na makaya kay kusog naman kayo. Unom ka balay ang naugdaw, samtang tulo ang partially damaged. Ang mga nasunugan anauna sa Barangay Hall, temporaryong magtiner. Pulo ka banay o 47 individual ang apektado. Kuyog sa mga responder na to, dalahon na to ni sa karon sa barangay hall, no? I-assess na to dito. Mag-community cooking karon taon-taon. Ginaimbestigahan pa sa Bureau of Fire Protection ang hinungdan sa sunog. Sara, base sa initial nga report, nagsugod ang pag-ulbo sa kalayo sa kusina ni Ruth Abatayo. Padayon pang ginaimbestigahan sa kabuburyuhan kung unsa gyud ang rason sa sunog. Sa kuang likod, namalik na ning mga residente nga nasunugan kay nangutingkay sa mga scene bakal nga pwede pa nilang mabaligya. Ang mga nasunugan anaari karon sa Barangay Hall ug nanawagan sila og mga tabang sama sa mga sinina, mga nagunang panginahanglan nga gamit pantulog. Sara. Okay, daghang salamat John D. Esteban.